Live Report. Yes, may donar ngadto sa Cebu Provincial Capital ang usa ka Filipino community didto mismo sa US, partikular na sa State of New Jersey. Diin may hatag sila og 360,000 pesos isip suporta sa mga biktima sa bagyo sa miaging tuig. Si Mario Go personal nga may hatod sa donasyon gikan mismo sa ilahang panudlanan paingon ngadto kang Governor Pamela Pambari 4 siya pagbisita diha mismo sa may Cebu Provincial Capital. Giparehag ni Go nga ang kining maong fundraising nga inisyatiba ilaning gipasugdahan uban sa iya igsuon nga si Henry Go ang iyahang asawa ni Henry nga si Mencho pinayusab sa suporta sa Jersey Store Athletic Group. Gipadayag ni Bari 4 nga mapasalamaton siya sa inisyatiba gikan ni Go o gingong daghan na nga ato makaigsuonan ang makabenepisyo ning nisgutan nga salapi kemduman nga ato ang probinsya Sugbo. Grabing nahiagom sa kini karong grabing pagbaha niadtong miaging tuig epekto sa bagyong Tino di nakadawat no sa hinuon ang ato ang probinsya Sugbo og mga hinabang gikan sa mga personal og private donor. Sa ato mga katropa diha nga nagkalubog og naghanap ang pananaw, inom kanunay og Vision X Plus soft gel capsule gumikan kay kini kumpleto sa mga phytonutrients nga mo protektar sa ato mga mata ano na kini lutein, beta carotene, vitamin E ug zeaxanthin. Alang sa usang Pilipino para sa Pilipinas, kini ang katropa Greggy Magdadaro, XFM News. XFM Report.